RMN. Miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga kaigsuunan nga Kristohanon, agi og pamalandong ning Semana Santa, among idalit kaninyo kining drama nga sarang kapanaminan sa atong mga suking tigpaminaw. Ang RMN drama modalit kaninyo ning sukilanon nga naguluhan, Nahunlak nga Banay. Layas, Manuel! Layas! Layas! Gusto na ba kayo? Magbuwag ta! Dadaan ang imong mga butang! Layas! Layas! Nung samantahon ka, buto ka ba lang mga intriga? Dili intriga! Daghan kay kong nabasahan din sa imong telefon! Tungod lang sa text. Tuho ka na yun, sa'yo ka na nabasahan mo. Ha! Ngutana ka pa! Niya, akong basahon na! Akong basahon! Giyatay na lang. Biyain na ka ng imong asawa nga way hinungdan. Kay matod pa nimo, tagaw-tawan, ug wa kay kalinaw uban niya. Sa? Kisa mo ka na nag-text na? Kensa ay nag-text, ana? Ngutana pa ka? Sa imong kinaga! Polos lang ka na binuang. Inom! Di na tinood. Pulos binuang, dili tinuod. Uy, Manuel, sutihanti ka. Kadagan ako makadungog sa imong mga binuang. Jesus! Hilom na na! Sakit na kayo akong dugan nimo, Manuel. Sakit na kayo. Kadagan na gini mo buhatan ako. Pasti lang kalimok, Claudia. Ikaw ba, pagkadali, ragyutaw ni mong mutuo. Kung mutuo ka man na ikintrega, maguba ang atong pamilya, magkabuhag ta. Dili intriga kang mama, Papa Manuel. Tunay? Apila ba lang ka? Sa'yo buti mo sa buta. Nakita ti ka pa. Nangaon mo sa imong kabit nga si Marisa. Da! Utro ka buanga ka. Nagpunta ka naman, sulti. Imo sa intrigahan, punaan mo, imo intriga nga to si mong mama. Dili lagi na intriga ako pa. Kaya ako mismo, Nganon? nakakita ninyo. Diha sa usa ka lamisa. Dagdungan mo pangaon. Tira mo na! Hinom! Oy, tunay. Natulang tingnan ito nga way laing bakanting lamisa. Hinungdan nga nagkauban miso sa kalamisa. Dili pa, dili. Grabe sa do. Kung nagraato lang, hungitan din nimo. Usay! Dagko, Dami. Pundat ka lang gihapon. Sandra! Kami mo inauwaw pa. Huwag ka lang gihapon mo hunong sa mong pagkahimabay. Sandra! Manuel, huno ko na nato kini. Layas na! Layas! Buang nga bay. Bungtag ang pinig na mo. Baise. Niabot gid ang higayon. Nga nahunlak na gyud ang imong pamilya. Saon taman. Dawaton talang kamuturan, saon taman. Layas na ka. Ilay may mo, layas ko Gubot kayo ito sa bahay, bata gubuta. Ikaw man god. Wa man gud ka muhunong bay Manuel. Sige man lang og kagihapon. Sadaan gini yung dagwain ako ba? Yung dagwain ako, muna kasaan Saon sa naman siya daghang manintal ba? Mao sad. Nya asa man ka? Wanang. Magtipon na kita ning Minerva tingali. Unya ka na si Minerva. Seryoso ka na nimo. Anong dili man? Siguro kang seryoso na nimo, ha? Siguro ko Unya, medyo man sagna. Tuamang yung bana sa gawas. Bidaw Yung may bawan mo. Saon taman. Nagdako naman gini. Stilan. Abi mo no, pare. Ako nahadlok. Nganon? Nga kana si Minerva. Dili gid na mo seryoso nimo. Bida sa nimo Ngano ko taong dili? O nakaako mga isas pagluib sa iyang bana. Nga kinasal sila. Unsa na kamo?
Bay, Jose. Andam na sab ko, Manuel, na makikuban nimo ug mobiya sa kumpana. Minerva. Kini tungod sa akong kugman nimo. Ulahi lang nga, nagkaabot ang atong tahan nga pulos na ta may kaakuhan. Bitaw na, pero mura kita gitingali mo gilatid sa kapalaran. Mahal ka, Manuel. Mahal tas ka, Minerva. Tony, wa na day ka musod sa imong pag-eskwela. Dugay na, ma. Mao di ay. Nga dili ka makagraduar karon sa high school. Aw, way swerte. Dong, ano man taon? Wa na ko ganahi, ma, eh. Tony, Gibati na ko kauwaw, ma. Nga akong mama o papa, nagbuwag. Tungod lang sa babae. Tony. Unsa naman lay mahimo nimong kaugmaon? Ay, go taman hinuon tag ugma, ma. Naningkamot ko. Naningkamot kog maayo dong bisag unsa lay akong gibuhat aron ko makakwarta, aron makagasto ninyo. Pero wa na di ay ka mosuod sa klase. Ayaw ka bala ka, ma. Aron dili maglabad ang imong o. Ako rin may bawas akong kaugalingon. Tony. Oh, Sandra? Wa ka may paw sa gibuhat ni Manoy Tony. Ngano? Unsay gibuhat ni Tony? Daghan na nagsulti na ako, ma. Namalikya og sabos si Manoy Tony. Unsa? Mao ka na, ma. O kano nagapil-apil man siya ni ana? Ambot lang niya. Ako bitaw siyang gibadlong. Sabi ko sa eskina ay, nagsige og standby. Oo niya. Nasuko noon. Kung kapit ko niya tamparusa. Kinuo ko. Taod-taod na dahil si Manoy Tony, ana. Unsa? Naunsa ka man, Tony? Wa ni mo hunahuna nga delikado ka inang imong gibuhat karon? Sagdi lang ko, ma. Tony, wa ba ni mo hunahuna? Pilyak ka mga utok sa mga batanon nga imong giguba. Tungdan ng imong pagpapaligyag siya, bo. Ay, dagana sa nimong sat-sat, ma. Ay, mahitabo. Gihingos gan pag-ayo karon ang kampanya batok anang illegal nga drogas karong panahon na. Aw, sa aptik lang ko na. Dili na bagid ka mo tuon ako, Tony. Maoray paagi, ma. Nga makakwarta kog dali. Tony, klarohi ko. Mugamit na sad ka, ana. Sa muka ni mo, ma, eh. Arin ako. Tony! Tony! Ginoo ko. Dili na mo patuo si Tony na ako. Ma? Asa si Manoy? Tuwa ay ni Daligbiya. Gibiyaan lang ko nagigsulti pa niya. Agpasa na ko. Kaya nga naman. Wala ang nagkuha. Siya ragyod. Ha? O sige, kuha. Ag akong usa ka cellphone, ma. Lakip na sa mga akong relo. Unsa? Huwag nila kumaapsi si Manoy Tony, ma. Ginoo ko in town. Nganong gibuhat man kini sa imong maguwang. Basta musuda ng bisyuha, ma. Manghilabot na gid. Wa na ang inyong amahan nga badlungon. Karon mi puni sa bangimong maguwang. Sao na lang atong akong cellphone o relo, ma. Manuel, ngano ka? Hoy, gudi mo kapaga.
Napil kong liop sa mga trabahante. Unsa? Sa ato pa uwa ka ni trabaho? Wa na. Nagibangkong na lang ni. Unsaon naman lang ni nato? Ako ra ba? Wa nagyud magpadang akong bana sa akong allotment. Tungod kay nahibaw na siya nga, doon ako'y laing laki. Sige lang. Mabuhay ra puta. Mangita kong lain trabaho. O sa man trabaho ah? May pasahero na. May para. Sir. Oh, sige. Diretso lang bay. Airport. Boy Jose? Ikaw di ba? Bay Manuel? Uy! Nag-drive lang kang taxi. Oo daon ba? Saan man? Dagat mo sa trabaho. Mao ba? Oo. Ikaw asa ka? Muadto ko Manila bay. Ako lagi pada karon sa negosyo sa kong igagaw. Sa tirihan mo ba, no? Basta hinimba bay. Kaluyan sa Lord. Maos na daw. Ako noon ba, wala yung kasurog simbahan. Mao ba? Kahini bay, kahini. Wa nga bitaw ba? Abi ni mo, murag na bitaw sa simbahan tungod kay murag inig-suot tingalay na ako, murag ako rin magunay tulisog sa kong kagalingon nga inig-suot ako na diha. Bao ka, ubay-bay mo kahiwian nga nahimo in taon. Oh, naunsa. Mas labaw nang nagkinahanglan nga. Musudog ka ginagmay sa simbahan ba eh. Sudog ka uy. Naunsa ka man. Kumpisal ka. Isumbong ang tanan mong nahimo nga kasalanan. Muaso tingali ko ba, no? Bay Manuel, di ka muaso bay basta kinasing-kasing lang yung pagsuod sa simbahan. Ngayon sa man, wala yung kamuli sa inyo. Wa na ba? Mawaw na kong upakita sa kong pamilya. Bay Manuel. Di ko magsilbi ng kinabuhi. Oy, Manuel. Minerva. Wa ko maana din ng kahimtanga. Nga mukhaon na lang kong inununan. O niya, utan ka mong kay. Sadi lang. Makakita lagi kong laing trabaho. Manuel, balik na lang sa mong pamilya, oy. Usam? Balik sa mong pamilya. Nauli naman akong bana. Og muuli sad ko niya. Iamat ra ko nimo. Mangayo ko pasaylo sa akong bana. Simple ko nimo. Imo na buhaton? Gibiyaan man kanina ko akong pamilya tungod nimo. Unya karon, sayon na lang ko nimo ingon nga muuli ko sa akong pamilya. Oh, sorry na lang, Dili mo Manuel. ka na mahimo, Minerva, ha? Di na mahimo nimo diri nako. Oh. Sabot ka. Oh, Sabot ka. Manuel, gisakitan ko, ha? Di ba mo patay ka? Mapagkait ka ikaw ka. Kung imo ni buhaton ako. Sabot ka. Sirado ang bahay. Asa man ka sa Minerva? Manawag ko. Manuel. Oh, nangipang. Nang, sirado man bahay? Nakapatay ka asa sa Minerva? Do, ay nagsaba ha. Ato rani. Angon sa man? Ni kuyog man ni Sano nga balikbayan nga among silingan. Unsa? Nagmata lang day kag morning do. To de Sanong balikbayan, iniglaga nimo kay mag-drive kag taxi. Mopuli to nimo dias inyo. Unsa? Na,
Murag ikaw na rin katapusang tao nga mahibaw, do. Og ako ra gyud nakaako og sulti nimo. Salbais. Animal nga Minerva. Ikitaan talang mo, Minerva, nga baglakausdaan, panggaan tagid mo. Ikitaan talang mo, mapatay na mo. Oh, yun na, marag doon ay nagdinaganay. Muhunom na ako. Ngano ka na? Oh, uy, may butos armas. Oh, bye. Ngano na, bye? Usan na, bye? O ba? Oh, si Tony, ang akong anak, nagkadugos siya. Tony! Tony, anak! Pasabagay ko. Sir! Ayaw na, sir! Maluwi mo! Ako ni anak, sir! Ganun di ka sa ospital. Dali, asahan di ka. Isa kayo tigaskar sa taxi. Ilan naman dati ka sa ospital? Tony! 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 Pangutan-a ang imong kaugalingon, Manuel. Kung nganong naingon ini ang atong anak. Hello, siya. Pait kaayo ang among kahintang. Dili na gyud siya mapatuon ako. May undang sa pag-eskwela sa diyang mibiya ka na mo. Si Santa. Asa si Santa ka? Wa pa naabot. Ma. Si Sandra. Nagkagihay-gihay ang sininak. Sandra! Sandra, gano ka? Sandra! Osay! Sandra! Sandra, ano ka? Gigang rape ko, ma. Kita nagulat yan. Ang mga adik. Mapatay ko sila. Mapatay ko sila. Manuel, naunsa naman yung taon kining atong pamilya. Gihaya pa si Tony. O karon, si Sandra. Gigang rape. Ako na lang ang sinuti, Lord. Ako na magiging kapisan kasalanan ka na ino. Ako na lang, Lord. Ako na lang, Lord. Trust the past to God's mercy, the present to God's love, and the future to God's providence. Isalig sa Diyos ang nangagi sa iyang kaluoy. Isalig ang karon sa gugma ni Lord. Ug ang ugma, agad sa iyang pagbantay ug pag-amuma. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon, nahunlak nga banay. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Nacorda Tayad. Soundman, Christian Jano. Radio editor, Ariel Mancao. Og inapilan ning musunod. Sa papel ni Manuel, Francis Iliaga Espares. Claudia, Cecil Cabrera. Sandra, Marion Matet Cabudlan. Tony, Jeffrey Cabunada. Jose, J. Badayos. Minerva og Ipang, Marites Parba Albores. Inabagan nila ni Lloyd Gaviana, Christian Jano, ug Lera Mancao. Kining tanan dalit kaninyo sa RMN Drama.